iro. Uy! Guardia, guardia. Ano po di mananagat ng iro? Oh, hala, habwa! Dira ka pa. Likong ako pa. Isa ni. Ganso ta ba na Andrew? Di mabot na. Taas pa diro. Pag gumanan naman tats, magkilaw mi, mapaksiw. Trabaho sa bago maghabab. Sisiw. Pamupa. Gagmay na yung bala. Tawag ito, salmon tinapa. Salmon eh. Lahi man to tinapa. Ano man to, kanang tamban man to. Lahi man to. Tats, gisalom na. Tilok na. Tudo kayod na ni. Las bangag na, las bangag. Ah. Tas pasanay yun. Tubig na lang sa kanay. Pag uman sa pilit matats, burot, o bangsi na pod ta. Ha, mo na trabaho bangsi na pod. Uy, ni barilis ni agi. Ano matats, nahuman naman tong budburon dito, pirit. Oh, bangsi na pod tiraw na to. Tats, oh. Dagang sideline mo tats, oh. Pasibog naman ito. Kumusta ni? Uy. Manokos. Uy, no. Pusit. Yang bong. Oh, ya. Kaya headline sa mga kwan. Sideline sa mga mananagat matats kay Ito gamit sa mga bata. Dati. gamay res lagkuha, manang naningkamot na pang nukos matats, oh. Apa, nukos. Ay, bisa ko na. Bato ba? Mana? Oh. Sila nun eh. Kada ako wala. Wala na. Isa ko to. Sila nun eh. Balik, sila nun. Ay, itong green. Mga tats, ulan na ulan. Ito atong isa ka bangka dito. Hapit na mahuman matas, hapit na mahuman. Balang may gamit. Basta iro. Uy! Guardia, guardia. Ano po di mananagat ng iro? Guardia to diri matats pag namusaka nga mga iring iro. Ay, iro po dito. Oh, hapit na ta mahuman mga anak ha.